So karon ang ato ang challenge, lahi na sad ni. Geography quiz. History ni siya. Mamo lagi na sa tong room, ma'am. Ano kayo mag-relobate man? Giyon sana ko. Relobate. Oy, ang kuan budget kay gikuan man gikurap. Kurap sa ayon. Usa day kung tuloy mong gipakuan day. DPWH. Lagang puso walay hugaw. Dili ay gikurap sa kontraktor mo na nga na usab buwan na renovate ato ang classroom. Tiyo, ma'am. Tugnaw nagsamot man gikuan nagbungbong ron. Okay, kaya mahala na lang basta ang importante maka-answer mo kay ang akong premyo karon 1,000 pesos sa gihapon. Ay mo gi premium man ba? Sayo ra ni. Lilubit ani nga tuwang kuan. Onya, i-renovate ko na. Okay ra ninyo nimo kwarta. Ay. Ana ba? Okay, karon una ra gihapon Tatay Pisot, last Ernesto Samuka. Yes, ma'am. Dili ta mo iphan pero limitan ta mo og 5 ka answer. Ha? 5 ka answer kay para sakto-sakto sa jud ba nga makunhaw na mo taman sa ginhawa. Okay, una Tatay Pisot. Bisaya ra ni ang question ha. Bisag English ron pa mo kire ko. Asa nga probinsya ang giila nga Heart of the Philippines? Asa nga probinsya? Ika Bisaya. Nga na may Heart of the Philippines. Dili, gitawag siya ba nga Heart of the Philippines? Bisaya na Heart of the Philippines. Nayabang naman eh. Dili, mama dyan itawag niya. Asa nga probinsya ang Ang English giila? na pwede mo na Bisayon. Unsa man? Kasing-kasing sa Pilipinas. Heart of the Philippines. Okay, asa man na dapita? Kasing-kasing sa Pilipinas. Asa man na siya nga probinsya? Asa nga probinsya ang giila nga Heart of the Philippines? Banawi, rice terraces. Wrong. Usa. Afghanistan. Duha. Pilipinas mo no? Oh. Iloilo. Tulo. Cebu. Opat. Heart of the Philippines. Quezon. 5. Ikaw. Alimo ko, asa nga probinsya ang giila nga Heart of the Philippines? Province of Balamban. Wrong. Usa. Province of Dumaguete. Duha. Province of Duangan. Tulo. Province of Bugo. Opat. Province of Southern Leyte. 5. Province of Kuan. Totong tagsak. Ma'am. Asa nga probinsya ang giilang nga Heart of the Philippines? Provincial jail. Ha? Provincial jail. Usa ni mo brisuhan? Una man dito dagang mga piniriso nga. Wrong. Yon. Usa. Provincial. Quezon. Duha. Davao. Tulo. Mainggit. Opat. Iloilo. 5. Ernesto. Ma'am. Asa nga probinsya ang giila nga Heart of the Philippines? Karkar. Usa. Tuburan. Duha. Argao. Tulo. Alcoy. Opat. Sibunga. 5. Ang probinsya nga giila og Heart of the Philippines, Marinduque. Tapos si Mari kaya randuki bitaw. Okay, Tatay Pisot, next question. Asa nga syudad? Syudad na sad. Ganiha probinsya karon syudad. Ang giila nga Durian, capital of the Davao City. Correct! Davao City. Klaro na durian. 1,000 pesos. Next, Alimokoy. Asa nga lugar ang giila sa tawag nga summer capital of the Philippines? Baguio. Correct! Baguio City. Next, Totong Tugsok. Ma'am.
Unsa nga beach ang sikat sa Pilipinas? Ang giila nga pinakaputi nga bus o crystal clear nga tubig. Tin-aw kuno kay nga tubig. Oh, sayo na ran. Oh. Limot ka man. Unsa nga beach ang sikat sa Pilipinas? Ari na kana pangutana Ma'am, ma'am. may kaligo. Ma'am. Ma'am. Ang kana pangutana ma dapat ari na namo kanang sikag. Duwa na sito liguan na wam na ligo-ligo. Oh, unsa nga beach ang sikat sa Pilipinas? O giila nga pinakaputi nga bus o crystal clear nga tubig. Ay, kasayo. Oh, Ay, ma'am. asa man? Kabuhaw eh. De kristal mo kuno. Tudlo siya sa mga tangke. Sinaw. Bolo-bolo. Ha? Bolo-bolo. Bulo-bulo. Usa. Puti ba itong bulo-bulo? Oh, usa na. Eh, suruya na dahil sa pon dahil taong kayo. Usa na. Kabuhaw eh. Duha. Sila imong. Tulo. Maura minadumduman akong bitch. Kamukabo bitch. Apollo. Upat. Nilay bitch. Last na lang. Manurias. 5. Oh, Ernesto. Unsa nga beach ang sikat sa Pilipinas? Boracay, Ang- ma'am. Ha? Boracay. Correct! Boracay! Oh. Tatay Pisot. Ah. Asa nato makitaan ang Puerto Princesa Subterranean River nga usa sa new 7 wonders of nature. Asa nato makitaan ang Puerto Puerto Princesa. Asa na yung pakitaan dahil? Sa Puerto Princesa. Wrong. Ala. Ang kanang Puerto Princesa, lugar na siya, ma'am. Oh. Lain sa kaya Puerto Princesa, ibutang ni mo. Dahil Puerto Princesa Subterranean River. Agusan. Wrong. Usa. Wakay ko na ikaw ba? Wakay ko numas question. Ayan nga na yung sa kong gipan. Wala ka naman. Hindi pa. I-answer naman ka. Oh, Wala usa. ka naman. Ay, ko ife. Oh, usa na. Asa na to makitaan ang Puerto Princesa Subterranean River. O nga usa sa new 7 wonders of nature. Ah, Agusan ka na eh. wrong. Usa. Surigao. Duha. Puerto Princesa, lugar mo na dito. Yun na sa Puerto Princesa, ginanabot. Puerto Princesa Subterranean River. Enchanted River. Tolo. Di ba, nangunta ko, Enchanted River na. Adele. Tulo mo noon. Oh, yeah. Lugar gyapon na imuhang ko anon. Palawan. Ha? Palawan. Correct! Palawan. Palawan. Oh, 1,000 pesos. Okay, alimo koy. Ang Intramuros nga giila nga World City kay makit-an nato sa asa nga lungsod. Subo na ko. Dinagat Island. Wrong! Osa! Ang Intramuros nga giila nga World City kay makit-an nato sa asa nga lungsod. Banawi Rice Terraces. Wrong! Duha! Last. Out. Duha na yung answer. Siargao. Tolo! Ah. Sagaas Balamban. Opat! Last! Kantibas Balamban Cebu. 5! Totong tugsok! Ma'am. Ah. Ang Intramuros nga giila nga World City kay makit-an nato sa asa nga lungsod. Quezon. Ha? Quezon. Usa, Davao. duha, Marawi. tolo,
Tulo na. Mindanao. Upat. Cavite. 5. Ernesto. Sagay ito, ma'am. Ang Intramuros nga giilang nga World City kay makit-an nato sa asa nga lungsod. Asa nga lungsod. Oh, sa asa ko nga lungsod nato makit-an. Ato, Naga, ma'am. Wrong. Usa. Tabuilan. Duha. Danao. Tulo. Compostela. Upat. Asa pa man napitang Oh, lungsod? last. So kuan ma'am sa Alcoy. 5. Tatay Bisot. Ang Intramuros nga giila nga World City kay makit-an nato sa asa nga lungsod. Leksyon na mo. Ha? Karon gani. Porto Isidro. Harong. Usa. Port Santiago. Duha. Asa nga lungsod? Port Santiago, Intramuros, Wrong. Port Santiago. Wrong. Sikat na nga lungsod nila. Cavite. Upat. Asa sa Mindanao, Cebu, Visayas. Secret. Biglo. Visayas, Mindanao. Visayas. Visayas. Leyte. Upat. Ano? Palawan. 5. Alin mo koy? Ang Intramuros, wala pa kani? Wala ka man. Ang Intramuros nga giilang nga World City kay makit-an nato sa asa nga lungsod. Port Santiago, managod. Lungsod sa Wood. Ha? Wood City. Wrong. Usa. Di ba? Wood City ba? Wood City? Wood? Dili. Kahoy? Dili. Sali. World City. World? Oh, world ba? World. World City. Mindanilla. Usa. Visayas ha? Oh. Pero Region 7. Secret. Nang interview naman ni siya. Bugo. Ha? Bugo. Duha. Toledo City. Tulo. Negros. Opat. Secure. 5. Dilis Tagum, ma'am. Ha? Tagum. Dili. Okay, next tani. Mana ko? Mana siya? Asa na? Secret. Ibalik tani, ibalik. Kibaw. Naay, Manila. Visayas kuno. Oh. Tagalog man na. Ha? Tagalog mo Manila. Visayas, Manila. Karo mo. Di ba sa Manila siya nga lungsod? Oh. Ikaw Bisaya na. Ikaw Visayas, ako Visayas. Kasan ka, ma'am. Ay, sige mo pangayog klo. Okay. Makansel ta sa Luzon, no? Sa Okay. Ikaw. Totoo tagsok. Ma'am. Asa na to makit-an ang gihinganlan nila og bulkang Mayon? Kaha. Wrong. Usa. Kaldirin. Duha. asa na butang. Manila Zoo. Tulo. Bulkan Mayo, no? Bulkang Mayon. Bohol. Upat. Negros. 5. Ernesto. Asa nato makit-an ang gihinganlan nila og bulkang Mayon? Bulkan Mayo man. Agbay man. Ha? Sa Agbay. Agbay. Unsay agbay? Agbay ba? Agbay. Wrong. Ha? Albay. Albay. Albay, correct! 1,000 pesos! Albay. Oh, Albay! Oh, next!
Tatay Bisot. Ano, Vulcan Mayon sa Negros? Sa Agbay mo. Albay. Oh. Asa nga lugar sa Pilipinas ang giila nga surfing capital of the... Siargao! Ha? Siargao! Siargao, correct! Dito ko gikan gahapon. 1,000 Namana ko nga tog mga parena. pesos. Next! Alimokoy. Ang rice terraces of the Philippines Cordilleras giila nga hagdan palayan kay makit-an sa asa nga probinsya. Province of Liti. Usa. Province of Banawi. Duha. Tawi-Tawi. Tolo. Bohol. Opat. Hala ka mampo. Oh. Kamusta? Kuha ko sa. Mana to Liti? Oh. Mana to Liti? Oh. Last. Tawi-Tawi. 5. Tototoksok. Mapakay korta? Wala pa. Oh. Ang rice terraces of the Philippines Cordilleras giila nga hagdan palayan kay makit-an sa asa nga probinsya. Quezon City. Usa. Usa na yung answer. Kita mo na sa plano ni mo na to. Davao City. Duha. Bagyo na. Baguio City. Tulo. Kanang banaw res mo igorot mo kasagaran na mo. Mga igorot. Hagdan oh. Hagdan palayan. Mga igorot kay katol eh. Orang kong gurot. Sabdi City. Upat. Sino na mo kaon. Last. Kantungan. 5. Ernesto. Ma'am. Ang rice terraces of the Philippines Cordilleras giila nga hagdan palayan kay makit-an sa asa nga probinsya. Palausot. Bukawi. Usa. Oh, Palayan. hagdan palayan. Sa asa nga probinsya siya makit-an. Bungaw. Duha. Agad sa bungaw mo ka. Ah, Bagyo to sa mas pabugo. duha na. Davao. Tulo. Sayo na kay nay. Next na mo sana way klimo ta na. Hagdan palayan. Ah, tulo na. Lubi man hak. Upat. Dati sapi na ko no. Last. Hagdan sa tubalay. 5. Tatay Bisot. I-proceed na naman para lang nila ma'am. Dili, way proceed. Ang rice terraces of the Philippines Ifugao. Ha? Ifugao. Correct! Ingnan ka- Ifugao! ingnan ka- Oh, 1,000 pesos. Oh, last. Pero mga igorot na diya kasagaran, di ba? Oh. Mga igorot na diya kasagaran. no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh. Ikaw, Alimokoy. Asa na to makitaan ang gihinganla nila og Chocolate Hills. Ball! Correct! 1,000 pesos. Wajib karta to.